May ngadlaw ni tanan dinha karon mga choy. Ako di si Choy, ang vlogger nga dili tisoy. For today's video mga choy, ubani ko ninyo adto ta dito sa barangay kay mag-process tas papel para sa tupad. Kay lagi niingon man si kagawad nga ipasa ng papel karon mga choy kay para next week maka-payout na. Unya unsa pay langayan na to mapasa na ta kay para maka-payout na ta. Mao tong gabiyahe na ko dinha padulong sa barangay mga choy karon sayo ta makahuman. Pag-abot na ko dinhi sa barangay mga choy nanay isa nga ipasa dinha. Unya dili pod muwala ni mga tawhana nga perting katawa pagkakita nila sa kuha. Wah. Buntag bagani na dinha mga choy si Samuel nang huyab naman. Disagha ni naglaroy-laroy ning tawhana gabi Dili po na palupig na si Jojo dinha mga choy muhay gina sa vlog. Mao gini mga tawhana mga choy nga supporter kay nako. Kay magpangita gyud mga choy ug aha ang kamera ba. Kay lagi gusto gyud nila mag-vlog. Bahipir po ni Salde dinhi as kilid mga choy kay naghinay-hinay ni sa tangtang sa mga kahoy. Kay aron nga mahinlo na dinha ang dapita mga choy kay last day mong nila sa trabaho karon. Kay paundangan sa daw trabaho kay nan daw magklase dinhi Bitaw mga choy balik ta. Naka-video day kuhanin nila mga choy kay nahuman naman kong process sa papel sa para sa tupad. Tuan na wa na nagadimaog istorya dinhi Unya kay human naman lang tag-process sa papel dinha mga choy. Dili na puta maglangan dito mga choy kay medyo udto na. Base nag mapasmo ta nga magsigir tag istorya. Lata. Ibiyahe na lang pud ko padulong sa balay sa kong uyab dinha mga choy. Unya fast forward din ako sa gabi dinha mga choy. Kay wala naman gud kay ganap pag human ako kaog paniud to. Ato ning sugbahon ning tilapia nga atong gipalit dito sa isdaan mga choy. Pero before na to na sugbahon mga choy atua sa nang butangag asin dinha kay ron mula sa pud na ba. Unya pag musinyas na natong kamot dinhag okay na. Largit na ta. Ato na din ning dadon dito as gawas mga choy kay sa gawas ra ta magsugba. Pag gawas na ko dinhi mga choy nakahaling naman din espaye dinha Igo na lang nato na paaboton mga choy nga mubaga siya. Unya samtang kapaabot nga mubaga na dinha mga choy. Atuan na lang po nang itak-ang ang sugangan. Kay mao po natong sugbahan. Unya lagi mga choy kay murag ni baga-baga naman siya, gamay naman lang ng kayo dinha Atuan na lang po nang i-plaster natong sugbahan. Ato lang ikatag ang baga gamay kay ron maigo ang atong isugba. Human na to plaster dinha mga choy. Sugdan na natong sugba ni atong tilapia. Dali-dali ra gyud ni siya maluto karon mga choy kay kusog-kusog gyud ang baga. Ato lang yung bantayan dinha mga choy kay basing mapagod ba. Mao tong ako dinhi gipaningot nin taon nagbumantay dinha Gawas sa mapagod ng isda mga choy kinahanglan gyud po ni bantayan kay basig tanggo nig iro dinhi Basin niya ang iro ang mabulahan ani mga choy. Dili na lang ta magunahon na mga choy. Atuan na lang ning balihon kay medyo okay naman siya. Ato ginantarongon og bali dinha mga choy kay basi musuro itong gwapo dinhi ba. I-check bitaw natong trabaho dinha Nah, tan-awa na lagi. Gi-check na gyud niya mga choy kung unsa na gyud natong trabaho dinha kung okay na ba. Agoy, ingon man na si gwapo dinha mga choy kay dili pa daw kayo luto mo nang ako pa nang gibali-balig maayo dinha kay ron maluto gyud siya. Pag human og bali-bali dinha mga choy akuan na lang po nang gihaon kay basig mapagod pa hinuog maayo. Puros na lang ito mga tumakaon na ni mga choy. Pait na kayo siya. Bomba. Pag human na tog haon dinha mga choy atuan na nin dadon sa sulod. Unya atong ibutang sa lamisa. Lami jud kay ikaw na ning panahon na mga choy ba kay makalaway gyud ning tilapia. Otong gadali-dali po naghiwa og kamati si paye dinha mga choy karon ibutang sa tuyo. Kay lami biya ning tilapia mga choy ug nagilasahan. Ato dayong butangan og sili ginagmay mga choy karon napoy halang-halang gamay ba. Pag human og buhat ni paye og lasahan dinha mga choy. Timplahan sab nato nig niste dinhi mga choy. Lagi init man kayong panahon pabugnaw sa ta. Human na mga choy mag-andam na tag plato og kutsara dinha kay mangaon na ta. Salamat sila to. Sudah naman. Amen. Kaon ta! Lami jud kay akong kaon na ng panahon na mga choy. Liman ka ng sudanan nimo sinugbang tilapia. Unya tulakan din nimo nisting nga perting bugnawa. Perting dauga. Unya dirian na lang takutob mga choy. See you on my next video kung ahanas ta padulong mga kachuyans.